and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Dili day ka ganahan, Dad. Chelsea, langga, wa ka masayod si mong gipanulti. Kay dili ka pa makasabot. Unsa may wa nako masabti, Dad? Ha? Unsa man, Dad? Dili ko makatubag na ng imong pangutana. Kay sa gikaingon ko na, dili ka pa makasabot. Unsa Manguli may na ta. wa nako masabti, Dad? Unsay manguli? Dadunta ka. Manguli ta. Manangid ko sa imong teacher advisor. Ngano man? Basta manguli ta. Basig mag-test me. Basta ipananghiti ka sa imong teacher. Pero siya tiri Kay kami. maron lang imong teacher advisor. Tuwa sa faculty room. Pero nganong manguli man tatad? Klase pa man me. Ato taga-tubaga sa ato. Magsulti tagtarong dito. Ato ko ra ipasabot nimo ang tanan. Daday mo bag. Iubang tikandaan sa akong pagpalangin sa imong teacher advisor. Mag-test lagi gid me, Dad. Dili ko maka-apil. Ganun di kung di ka makaapil. Ang importante nga badako ikaw sa akong pagpauli. Tayo Chelsea siyang tati, hasta nga pag. Parang yun tugay. Bagupa na kayo, bagupa. Nga naman ko, no? Put, Mikibaw. Hilak may dos Chelsea, no? Hilak ko. Hilak siya. Mau ba? Asa man sila paingon? Ha? Mga bata, asa man sila paingon? Dito sa faculty room. Sige. Akong arion. Bye, di. Bye. Anong gitaman ni Sir James si Chelsea? Unsa kay problema? Wala tingali siya sa ni nga nagpalit lang ko pagkaon para namo. Si Sir James at Chelsea. Sila katong bagway pala nga nagkagawa sa gate. Shit! Sige na, sakay na. Irog og gamay. Ang imong kamot, mapiit. Sir James! Sir James! May mo magmuhilom ka na, Chelsea? Naminaw ka ba na ako? Chelsea? Saan mo ko naghila ka nimo? Eh, dili ka makatake sa test? Mau ba? Dili, Dad. Si Ate Rick kami. Ano siya si Rikami? Luwi kayo siya. Inikbalik niya wata dito sa school. Nagpalit na ba to siya inyong food para lunch? Ayaw ka bala ka. Bayaran ko na siya kung magkita mi. Kung pila iyan na gasto. Apil na siya iyang gipalit nga para lunch nimo. Niliday ka maloy niya, Dad. Nabuutan man siya. Chelsea, Mayo man siya na ako. Pinanggaman ko niya kay ni Mami Melanie. oh, Ha, Dad? Chelsea lang ga. Huwag ka masayod na imong gipanulti. Huwag yun. Nagsige lang kaingon ako masayod sa akong isulti. Nabaw man kugkugod. Chelsea, langga, hilom na ha. Hilom na. Niliday ka gana ni Ate Rika, Dad. Maayo man siya na ako. Tinanggaman ko niya. Nalangkot na ay ka niya, Dad. Giingnan tayo ka, hilom na. Ayaw ko pala guta, hilom na. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Shit! area. Please try your call. Makalagkot. Off sa pag ihang phone. Murag iya yun ang gituyo na.
Unya, sige bakanti sa tanang saksi nga nangagi. Pwisit kayo, makalagot. Gipalagot jud ko nimo, Sir James, ta. Gipalagot jud ko nimo. Ano sa barang nagngog, uy. Hala, nakatugod ay ko. Tungod din sa kalabad sa akong kaganihang. Pero kung sa Ginoo, wala maglabad ang akong Ebit mo kitong tambal nga gihatag ni Dr. Samiro na ko da. Akriyot. Sa ni message ni tawag. Tawag di ay. Malingkod kayo ng daanan. Huwag ako tubagon. Kinsa man yung number. 09. Di man yung familiar na ako. What's nga nga nakasuwat? Ay. Hello! Kinsa ni? Kumusta ka, Toranding? Uy, kinsa ni? Dahil ba ako, Toranding? Usa ka sa hinungdan nga nung way maayong buot si Sir James na. Ha? Unsay? Kinsa ni? Rikami? Ikaw ning... Ay, kaway matanis. Tawag ko ni Gidritsog putol. Ay, kamakalagot! May sakyan ang miabot. Kinsa na ni? Si Dong James ug si Day Chelsea? Hala! Tingklasit mo manong orasan Day Chelsea? Anong miya naman ni siya? Dong James? Oy, Day Chelsea? Day! Okay ka na, Toranding? Taon dong, arang-arang na. Nautsang to Day Chelsea dong. Hubag mo itong mataog, nagdaling misod sa kwarto. Saan, naghilak to? Kanya lang ta magsulti, Toranding. Ay, ako ang kwendong, nanawag na ba si kami na ako, Dong James? Ha? Nga naman ko no? Kung sabay niya tuyo, ha? Unsa, Toranding? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!